Yo, sa mga kapobre, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi, ug mayong buntag kaninyong tanan ug asam kang suok dihang dapitas kalibutan ibutang sa Ginoo. Karong adlaw mga kapobre, ako katrabaho kay sakit kay akong tiil og mga paa sa ako siguro ning baklay kay may laing kuan. Sa ako siguro ning paglakaw sa daan ba. Sa kasimana, lakaw buntag, lakaw hapon, marag sakit gid siya karon wa ko ka duty rong Sabado ta last day sa duty sa semana. Wa ka duty kay sakit akong kuan. Nga oh. Maing pangamasahian ba nya tay. Budget ato lang ipahilot-hilot sa atong asawa. Oh. Abi. Lagi na-absent ko nakahimo-himo sa tag gamay makubi-kubi diri sa atong payag nga gamay. Kahimo ko dito lantay nga butanganan sa mong mga kuan, tubig o mga balde, mga baro. Na siya mga pobre oh. Himo ko lantay-lantay na butanganan sa mga balde, mga hugasan. Aris yuta god kuan timing ra pod nga may pagkahuman-human uwan sab kauwan-uwan og gamay nya ako po tani himuan diri og kuan kini tungtunganan ni among butin di na masiyuta og uban god nya kani sibuk-sibuk ni namo dito kay para kuan malapit para maarang tong himo na kog lamisa diri nya saugan lang ko natong lipak para mapatungan na to kay nasiyutang uban kusog ang uwan kana diha mulaaw na diha oh kanalan tong nyagi ikan itong laaw sa ang kuan baha sa ubos babaw ngayon ha ko laghan mo kayo ipapatong na mo suga tagay ta uy di mo din matagay kay suga mo din masih among suga nga digas nga organic karong hapon-hapon mga tagkahoy dito sa Banwa Ubos mga tagkanang tanos-tanos para to ibutang diri sawsaw nga to para ipamatong taning siyuta. Grabe sama kayo mga kapobre. Daghan na baghakot mga mananap ba unsa man imong stick nga panghaling sa kuan daghan kay hakot diri mga kapobre oh. Atay na ito pa do ang tubig ato agas dito shout out ko dia sa tanang taga Katmon sa Tinabyunan, Katmon, Cebu kung mga silingan diha kung mga igsuon o kung nanay kung mga iyaan ako to o sa tanang mga parinti nako mga ruli family o Butaslak family o sa akong mga workmate diha absin gid ko kay wa na gyud makayang baklay porti kang sakita gyud sa tiil gyud nakit akong paag lakaw. Shout out sa mga workmate nako sa una sa
ASIC ug sa AAI ug sa primary structure. Dahil tama na akong vlog, mubura ni kay bago pa na napuno akong cellphone dito ko ilang boss nanti nag-charge sa tindahan dito atong utanganan ako. Hindi namang taman. Bye bye. God bless.